Mga kagugma, good morning. So natay usa ka atong gi-share kay nindot kay no. Gikan ni Brad Amik. So ang iyang post man god informative kayo kay iyang gipakita nga ang mga pundok o sikta nga mga paltik nga tinukod lang og tao dito sa Amerika nya napo diri sa Pilipinas. So ato ding gikapsyonan mga kagugma og bisan na sayod na sila sa founder padayon lang gihapon sa pagka-super tanga. So naa rin mga igsoon ang mga pundok o sikta nga tinukod lang og tao na Mormons. Yan apoy SDA. Kini SDA mga kagugma mao ni sila ang usog kayo mga takis katoliko. So atong gi share ni kay klaro man kay dire nga ang founder sa Seventh-day Adventist Church SDA gitukod ni Ellen G. White og uban pa 1863 sa Amerika. Pero ang comment mga kagugma sa iyahang mga membro miingon nga anara matod pa dire sa iyahang comment pagtulunan ang basihan sa kamatuoran dili ang simbahan kay ang RCC mao ang simbahan nga nagtudlo sa mga tawo sa pagbiya sa kasuguan o misagop sa pagtulunan nga gikan sa pagano nga wala gitudlo ni Kristo. Mga katawa ta sa iyang comment mga kagugma kay kanabang nagistorya nga wala masayad siyang ipamulong. Yan ay ni comment ni unsa di ay ang pagtulunan ni Jesus Christ sige daw ilatag matod pa niya rayan tubag mga kagugma. Ang pagtulunan ni Kristo usa siya nga nagtuman sa sugo sa amahan sa Juan 15:10 o gisulti usab ni Kristo kon nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo o nindot kay paminawon mga kagugma mura po nagtuman jud sila apan wala ninyo gitudlo ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Wala kuno gitudlo pagtuman sa kasuguan sa Dios. Wala kuno gitudlo sa Katoliko. Sa indo kay mga igsoon na pag-akusar pero ang pagpamatuod may lisod. Matod pa niya gigamit ninyo ang Mateo 28:19-20. Apan wala ninyo gitudlo sa mga tawo kun unsaon pagtuman ang napulo kasugo sa Dios. Nga mabasa diha sa Exodo 20 3 nga to sa 17 matod pa sa inyong pari tanawa. So ang iyang comment mga kagugma sayunan ka sa comment pa lang daan niya nagtug-an na daan sa ilahang pagkapaltik nga sikta kani bang pagkapiki ba nga dili tinukod ni Kristo niuyon siya nga ang Seventh-day Adventist Church tinukod lang upat ka mga Amerikano si Ellen G. White, Yambana o kining duha ka tawo nga ilang ka korporasyon nga si J.N. Andrews ug si Joseph Bates. Pero wala sila nagmater ana. Muna nga tong gikapsyonan dito mga gugma nagsayod na sila nga dili si Kristo ang ilang founder nagpabilin gihapon sila sa ilang pagka super tanga. Ngano man klaro niyo kayo dawat niyo kay sila nga si dili si Kristo ang ilang founder. Pero ang ilang gigunitan mga kagugma, kaniyang rason nagsulti nga piki sila. Unsa iyang gisulti ningon siya? Atong basahon ang iyang komenta. Matod pa niya, pagtulunan ang basihan sa kamatuoran, dili ang simbahan. Oh. Pag ingon nimo pagtulunan ang basihan sa kamatuoran, dili ang simbahan, nagtudlo nga piki ka. Ngano man, unsa may mabasa sa Biblia? Nga mo'y atong basihan. Kanang imubot-bot ra na kay di man na mabasa sa Biblia nga pagtulunan ang basihan dili ang simbahan. Iya kay ang basihan sa kamatuoran ng simbahan man. 1 Timoteo 3:15. Unsa may mabasa? Matod pa ni San Pablo, kung ako malangan og dugay aron masayran mo unsa kadako ang paggawi sa mga tawo diha sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi og patukuranan sa kamaturan. Unsa ang panimalay sa Dios? Mao ang iyang simbahan, iglesia.
haligi og patukuranan sa kamatuoran. Mo nay basihan nato sa kamatuoran. Ug unsay pagtulunan niya ng mga simbahan na kamatuoran na dili kay magbutbut ang istorya. So mo ni mga kagugma nga nasay ni sila ba nya unsa pa may sumpay. Matod pa diri o. Kaya ang RCC mao ang simbahan nga nagtudlo sa mga tawo sa pagbiya sa kasuguan ug misagop sa pagtulunan nga gikan sa pagano nga wala gitudlo ni Kristo. Nagtudlo kuno sa pagbiya sa kasuguan niya, nagsagop sa pagtulunan sa pagano nga wala gitudlo ni Kristo. Kana man ingin yung pagtulunan may wala gitudlo ni Kristo. Kana lang pagingon nimo nga dili ang simbahan may basihan wala na gitudlo ni Kristo. Therefore kamo ang misagop sa pagtulunan nga iyas pagano. Unya, ang conclusion niya mga gisuon nga taksuguan mo ni ang 10 commandments. Kung imong basahon sa ubos kay namay nang utana nga ilatag daw ang imong kuan pasabot nga sama nga kasuguan ningon ni siya nga ang higugma kanako mutuman sa sugo. Ya, ang kasuguan din nga iyang gibutang sa ubos mao dayon ang 10 commandments. So ang pangutana mga kagugma, nagtuman ba mo sa 10 commandments? Tama na mo sa istorya. Ang 10 commandments gi-emphasize diya nga dili ka magsultig bakak batok sa imong isig ka tao. Sige ninyo gibuhat. Oh. Kanang 10 commandments nga gingon nga dili mo magpatay, dili ka magpatay. Inyo gyapon gibuhat kay na may abortion na inyong guidelines. Unsa mo na? Taman mo sa istorya wa niyo gituman. Unsa man gyud ang kasuguan ni Kristo? No, Kristo man na imong gingon ha, kinahanglan nga mosagop kas pagtulunan ni Kristo, nigugma na ka ni Kristo tumanon ang sugo. Unsa man ang sugo ni Kristo mahitungod sa commandments? Kining 10 commandments. Giya na lang nang giduha. Asam na mabasa? San Mateo 22:37 ngadto sa 40. Ningon siya, una kadakong sugo. Unsa may gingon niya? Higugmaon nimo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong hunahuna. O mo na ang sugo. Nya gituman ninyo na. Ikaduhang sugo, higugmaon mo ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Kanang pag-ingon diya nga higugmaon nimo ang Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag. Naa na diya ang sugo. Kay mo man na ang gihugutan sa tanang sugo ba? Diha nagagikan ang tanang sugo ug ang mga manalagna. Ang unang sugo, higugmaon nimo ang Dios. Mao na siya ang naa sa 10 commandments kanang 1 to 3. Unang sugo paingon sa katulong nga sugo, mao na siya higugmaon nimo ang Dios. Nya kanang paingon higugmaon ang isig ka tao, mao na siya ang gikan sa ikaupat nga to sa ikanapulo. Naa diha gagikan ang napulo ka sugo. Unya, supako niyo muna nga mo na gitudlo ni Kristo. Ang gitudlo ni Kristo, higugmaon nimo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing. Higugma ba ninyo? Atong makita nga wa ninyo gigugma nga naman kay wa ninyo gidawat ang iglesia nga iyang gitukod. Si Kristo mismo may nagtukod, ningon pag siya nga naakoy mga karnero nga wala ni ining tuloy lang kinahanglan dadon sila di aron mahimong usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Wa ninyo gidawat. So wa mo ni gugma ni Kristo. Kay inyo ang gitangkilik ang gitukod ni Ellen G. White. Oh. Klaro kaya na nga wala mo na higugma. Nya higugmaon mo isig ka tawo. Nya gituman ba na ninyo? Higugmaon ang isig ka tawo. Wala. Nagpatay. Oh, abortion. May lang mo musulti og tumanon ang kasuguan pero kamo mismo ang wala nagtuman. Ang Katoliko haligi og patukuranan sa kamatuoran ang tanan nga pagtulunan nga gitudlo niini kamatuoran. Busa walay rason nga dili ka mudawat. Dawata ang kamatuoran igsuong pinangga.